apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang tuy channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Okay, urayin kang arod dito'y balay. Bye! Asino di kinasaritam iti silpon mo, Berta? Ay nawaw. Adda kayo mo't gayam iti malikodak nanang. Makapakigtot kayo mo't. Ni Alan ka di dayjay. Sige nanang ha, nagsagana akong tadalakad ko ita. Sa dino manan. Basta adda. Ay nawaw, asino ti kadwam? Ni Alan ka day, ano biyong? Ni nanang mo't. Masapul ay ama-amuan nyo amin ang mapaspasamak iti biyag ko. Adan sa mo ilimlimod mo. Isu akas tamit tanti pa nagsasaom kanyak. Awan na. Sige, dita kayon. Agdi gusakpay, takas na ko nakita yan. At dalakad ko ita. Ay, nawaw! Makapaasar ka mat, Noel. Pasensya ka na. Naladawak mo iti oras ang nagsaritaan ta. Day nga, Rod. Naladaw ka lang unay. Alas 10 tinagsaritaan ta. Sorry aminan Amumot nga di kabangibang a barangay pa tinagapwak. Diin sapam ko matimay. Pinagururay nakpailaong mo't itinabayag. Amukon, tapno makabawi akin ka. Ilibre ka iti paborito ma restaurant. Talaga? Wen. Agil man ka, tagrupwatan. Okay. Nene, ninsamot na lang mo jag sirsirip iti tawayaw. Ha? Ayun, isong agpaiso. Mas dao siguro. O sige, mapantan ang mga norumar pa'y ni nanang kat adumanin ti saludsod na. Anyat mako na may timakan nga inserve da, Berta. As usual, naimas lat damot. At akatipay kayat mo ka na Awanan, nabsugak matan. Drinks ngay. Si kaman, no niya ti kayat mo. O di isong matan tigatangam para kanya. Danumlatan. Agreds ta saan ka di? Ay, una. Agpasyar taman mat iti sa bali a lugar. At damat motor mo nga aramatan ta. Isungarugin tukot ko dahil ta motor ko. Kasta man ti kayat ko iti may sa lalaki. Di mo ibaga at motor ko lang tinagustuhan. Saan mat kiti? Ngam plus points day chayin. At least, no adda motor, nawayata ang mapaniti kayat tapapanan. Sa bagay. At napuntom. Panahon kalabit tabayadak tikin nanta. Kan gumatangak iti danum ta. Agtugaw ka, taagkapi ka pa'y Alan. Kunaklaki din o asino ti bisita, sika magayam. Sana, nana? Agdala kayat ko ang amuan. Anya ti kayat mo ang maamuan? Diyak mo't makita ni Berta dito balayaw. Rimor ka day? Rimwar, itay pa'y agsapa. Ay nawaw, so dino tinapanan na nana? Di na mo imbaga no sa dinaw. Ti amaw kat sika din ang sukon kinkuha na itay. Saan magayam? Anya? Nay, sa anak mo't ngayon may dito balayaw idagsapa? Ada nang sukon kinkuha na dito balay. Black mo laang ti motor na. Isu na laang ata naka-helmet. Isu ajak na irupaan. Ano kasta? At damot gaya mong sabali amang suksukon kan kuha na? Pasensya kan Diya mo ngamin amaw. Kan amom mo ni Berta. Noan niya ti kayat na. Kaisumot tang ti aramiden na. Ay. Naskan nga gimbestigarak nana. Naskan amamak ti pudnaw. Ang mga manuluklukon na kung naiya Berta. Nasaya at tanagawid kan, Berta. Nabanugak nanang, kayat ko ti aginana. Ay nawaw, agtugaw ka, tanapatag ti pagsaritaan ta. Anya day tayo nanang. Asinaw di lalaki anang sukon kang kadito'y balay itay. Saan magayam ani Alan, day jay? Anya saan ani Alan mat ngay bagbagayo? Di yun nakita, tinangisit ang motor.
Imay ni Alan dito'y balay itay. Sapsapulan na ka. Anya, Iso nga itapay laang. Agpudno ka no asino di lalaki akadwam. ay, kuha na nang. Gayam ko day jay. Gayam tarupam. Pangasim di ka agar aramid, Berta. Di nak ibabain kin Alan. Italaang manan anak kalagip ka, Beshi. Masuro na kininanang. Ay nawaw, apay ni nanang mo? Kasanumat ngamin, nagado asal sa ludsudan na. Aywan, asino dyan nang imotor ken ka iti na minsan? May sakamot, Levi. Kasla ni Alan, ngam idiming-mingak anaimbag. Sa balimat, Win ata saan mat ngamin ani Alan day jay. no saan ani Alan dayjay, asino nga'y nga rod? Ni Noel at taga-kabangibang a barangay. Noel, Wan, tinumber 2. number 2. Ay nawaw, number 2 as in reserva. Ay nawaw, di ka man, Beshi. Apay di ka makontento ka ni Alan. Hay, pakurang nga rod ni Alan, Beshi. Ay sus, kalukwan ti kastangar aramidam. Saan anasaya at apaggidda ng tidwa, Beshi? Narigat mo't ngamin no may salaang, Beshi. Boring si ka. Ket, kasanon no maamuan da a pinaggiddan mo ida? Ay na, di da maamuan no agulimak ka. O kita ama, saan mo nga iwarwaras timbagakan ka, Levi? Sekreto talaang, Juan. Kasano no agam-am mo dagayam? Taga-kabangibang a barangay ni Noel, kan busy da iti trabaho na. Imposible ang agam-am mo dagi jay. Italaang manan, anadanon ka dito balay, Berta. Di mo nga replyan lagi titiksukin ka. Anya ti masapol mo, Alan? Asino di lalaki anang sukon kin kay di napalabas ng daw. Ay, kwa? Di ka naglibak. Taninanang mo amis mo tinang ibaga kanyak. Ngadta ka nang sukon kin ka dito balayaw. Ibagak man laan. Gayam ko day jay. Anya? Nangagmumot siguro timbagak. Gayam ko laang day jay. Taga ano nga raw? Amok ka lalaki day. Ngamin, ipagarup ka nung ngamin ni nanang mo asya. Saan tayo akalugaran? Dayo laang. At dalag di maamwak. Kagsagana ka. Apay ko mga agsagana katawan mo't dakas nga aramida. Ay, siguro dumlaan. At damang kahit ko amamuan libe. Anya ti kayat mo amamuan, Alan? Asino ti lalaki ni Berta agayim mo? Ha? Ay nawaw, di ka man naging di mo libe. Magayim mo ni Berta. Kit amok nga danadakamat na ka. Ay kwa, jak kayat ti mairamraman iti parikot yo. Ibagam kanyak no niya tamaw. Nuan yaman dayta pagsaritaan yu latan adwa. Di ka makonsensya? Kanunungam samat ti kalukwan ti gayim mo. Ay saan Sa anak akong sintidor agayam anya? Asino nga rin ti lalaki kadwanan? Ay kwa, number 2 na kanumat. Ano niya? Asino dahi ka lalaki? Noel kanu tinagan na. Taga-kabangibang a barangay. Kunak tumay, hustang tatapkaw. Si ka ni Noel, husto ka day? Siya nga ron. Amaw, na sino day ito babae? Ano? Nimot Berta day ta. Wan, tinubyak anubyang mutlaan. Anya? Husto tinangag mo. Adda ti relasyon may kin Berta. No kasta, inulbudan lang nga rod. Wala, nalawag alinuko na talaang day dya babaeng. Agam, apay ko maapatsyak timbagam. Nagdwa-dwa ka pa ilang. Mingmingam da kita ladawan. Ladawan nyo matadwa day ta. Tawalan bay na babae. Lalakero magayam day jay. Naku nampay. Anya nga ron taramidan ta. Ikantay ti pagnakman na. Iparik na ta magkingkuanan o niyan timparik na katata. Di mo't ngawin makontento iti may sa lalakay. Kunaklakit din no asino ti sumungad. Si kamat gayam, Berta. Apay, nan-ano ka? Apay akasta ti itsuraam? Kasla na stress ka matunay. Asino mati saan ma-stress no kastoy lang ang beshi? Ay nawaw, complete tom ti istoryam tapno maawatak mat. Adda sa bali a babae ni Noel beshi. Sa bali a babae?
Kasanumat anamwa? When ata impose na iti Facebook na tiladawan da adwa. May love pa iti caption na. Ay kat awan nga ron nagdumaan nyo ano kasta? Di ka kumamat ag sa uakas ta, beshi. Amom amasaksakit na. Nay, ay nawaw, apay kumangay ang masakitan ka, kat uray si kamet, uray la duwa tinobyom. Kita ata ang mga no adamat ti number to ni Alan a number 1 mo. Ay na, nagsakit, beshi. Ay sus, karamam kit di daytan a beshi, nagadun tumot ti kalukwam. Grabe ka mat ngagsasaw. Ay na, ibagbagak lang ti pudno beshi. No nasaktan ka, kayat naasawan dayta, guilty ka. Ay, tsaka mo na niya ti aramida. Di mo amon o niya ti aramidam kunam. Saan nga root, beshi? Simple laang ti aramidam beshi. Sorsorwam ti makontento iti may salaang. Hanyapi lang aramidom dito balay, Berta. Asino dagita babae akadwam? Pinaumay mo pa'y dito'y balayo. Barkadak na kita. Happy ka tayo. Barkadam lang. Api nga rod aswit kayo iti tunggal may sa iti babae akaabay mo. Awanan bibiyang mo no may papaniti day tabanag. Tunay ka nalan. Kasla saan mo't anobya ti pangibilbilangam kanya. Ti ko naman siguro. Kadyak amo ti may papankada kayo kin ni Noel anya. Ha? Amaw nga dati sa bali lalakay. No kabailam taglalakay. Kabailak mo't tagbabay. Si kalangay abay. O di agbritan. Ay niya kumaita. May mayat pa nagwinaswasta na. Saan ko kasapulang ti babae alalakiro iti biyag ko, Berta? Ha? Di mo namnamaan ang makisinublanak paykan ka. Siyak pa'y lang mo ti buungamal. Manipod na mo kaluklukon na. Saan ako na mabutay nga mapukaw ka? Okay lang kanyak na mapukaw ka. Pagan ano ko mo ti babae, di na mo makontento iti maysa. Hello, Noel. Di mo ka di binasa ti chat ko ken ka. Saan kumamat akas na Amok nga amom ti may papankada kami kini Alan. Ngamawan kamin. Imbreak ko ni Alan. Naamiris ko asi kagayam ti ay ayatan. Ay nawaw, awanan marik na kapanagayat para ken ka. Awan kamin kini Alan. Nawayatan, Noel. Saanan? Yak kaya tagsubligan ka. Lalakiro ka may. Ay nawaw, nagsasao ka. Kasla nadalos ka. Hoy, tap no ibagakken ka. Nakita ti babae nga impose mo. Na, ang katawa ka pa lang. Naragsakak lang. Manipo dita. Makamukamutan iti biyag mo. Pangasim ta din akong gulwe. Saan ko akasapulang ti babae akaskin ka iti biyag ko? Anya? Ay, Apayan, Berta. makapa-stress matikas to'y nanang. Amo ko, nakiwin na swas ti dua anubyom kin ka. Gusto akaday. Ay nawaw, kasano anaamuan nyo ti may papan iti day ta abanag nanang. Di mon saludsudan no kasanaw. Apay mo ngamin a pinaggidan mo dya dua. Ni nanang. Oray asino mo't Masaktan no kasta ti aramidem kadakwada. Ay, jak mo't amo amaamuan da ti may papan iti day ta abanag nanang. Maamuan daman kun saan. Kamalilat tatikas di nga inaramid mo. Anya nga ita, nagbalatak mo lang keng ka. Mabiit man laang, Nana Rosa? Adaman kayat ko asaludsudan kada kayo? Anya day talibay. Saan mo't nga umay ni Berta dito'y balay mi? Nabayagan tinaudi apa nagsarita mi. Wen ata problemado mo nga raw. Ay nawaw, taapay manan, Nana. Nakiwin na swas ti dua anubyo na kinkwana. No kasta, awanan ti number 1 ken number 2 na? Awanan kalukuan tumot ti amo na. Anya nga ita, imbati da nga raw ngagmaymay siya. Ne, apa yan? Nagadu a buok, beshi? Buok mon samot dagitoy. Buok ko nga rod, beshi. Ne, agasam manday taan nalagas, beshi? Pero may nga rod ti stress ko, beshi. Ay sus, kalukwan tumot ngamin ti ammom. Nagbabawi ako ti kasi ngay naramid ko. Wen angam nalpasan. Dinadaal mo ti panagtalak ni Alan anobyom. Oray ni Noel.
Anya ngay nga rod taramidak ita. Awanan akseptara mo ang tigasat mo, Beshi. Kasano no mga asawa ni Alan iti sabali. Ay nawaw, kat desisyon na matanday ta Saan mat amabalin asikati ag desisyon para kenkwana. Nang runa kat sikati nagbidot. Siyempre, nasaktan mat jay tao. Kita am tinaurnong abuok mo, Berta. Wen nga rod nanang. Ado pa'y ijay banyo. Awanan, maibusan ti buok mo. Nanang, kadoan dak man ngagpa-check up. Diyak pa'y kayat ti matay. Ada pagpa-check up mo. Adamot basit nanang. Linulokon to mo ti aramid mo. Anya nga ita, agraman buok mo, ma-stress ken ka. Aglagas mo aminan. Diyak ilibak nanang. Talaga nagbidota. Ali lalaki pa more. Saan nanang? Nagadala kong tigas tiyan na pasama kanya. Diyak kaya maibos ti buok ko. Sigurado mo laang, ta ang mga nointon sumaranaw, kat saan laang ati buok mo ti aglagas. Ang mga no patintupay data buok mo di tababa, aglagasan. Nagasat ka lata ta saan da ka din ang randagi ti lalaki a pinaggidan mo. Ay nawaw! Makontento ka iti maysa. No addan ka relasyon mo, isula ang kumati ayan ti atensyon mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.